Miikyas og mibiya na sa Sugbo ang gitumbok nga suspect sa linuog nga pagpatay sa iyang kaugalingong higala didto sa lungsod sa Balamban. Kini gikonfirmar sa hepe sa Balamban Police Station, Police Lieutenant Colonel Julius Garcia, karong adlaw September 25. Ang suspect nga si Wenby de Lima mipatay sa iyang higala nga si Marjo Nandaya gamit ang kutsilyo o barbel. Yes, ma'am. Nakalabas na ang ating suspect sa Cebu Island. Actually, tumawag din sa atin ang Tabango Municipal Police Station dahil mayroon silang tanggap na information na may nakakita sa ating suspect sa Barangay Kabakungan sa Tabango, Leyte. Base sa CCTV footage, makita nga ang suspect mikuha og barbel ug nisulod sa lawak kung asa ang biktima. Madungog pa sa CCTV footage ang singgit ni Andaya samtang gidakdakan sa barbel. Taod-taod niini, migawas balik ang suspect aron mukuha og kutsilyo aron gamiton sa pagdunggab sa biktima. Padayon nga misinggit sa kasakit ug pagpakitabang ang biktima. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, mibutyag si Garcia nga posibleng adunay dumot sa usag-usa ang biktima ug suspect ug mas nisamot kini human nga nakainom sila bag-o ang trahedya. Yes, yun yung lumalabas sa ating investigation. Meron na silang personal grudges before sa insidente. At nag-spark lang ito nung nagkainuman under the intoxication of liquor. 5:30 sa umaga sa Kadlawon, umuwi din itong suspect at tinuloy yung away nila. Natuloy ang away nila hanggang umabot ng nagsaksakan and then binaksakan ng barbel ang katawan ng biktima natin. Nasayra na lang nga namatay ang biktima dayon ng Lunes, September 23. Nagkanayon ng tigpamakba sa Cebu Police Provincial Office, Police Major Ian Makatangay, nga giproseso pa ang pag-file og kasong murder sa suspect. Wala pa ni sila ka-file og kaso since na kagahapon lang niabot ang ginikanan aning biktima. So they are still waiting for the confirmation sa kaning o gipa-autopsy ba or unsa pa ni diri, but hence murder ang ang kaso aning ato ang escaping suspect. Sa pagkakaron, ang pamilya sa biktima nagtinguha sa pagdala sa lawa sa ilang anak sa ilahang lugar sa Negros Island, samtang nagpadayon pa ang manhunt operation batok sa suspect. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.